Ikagut mi kada kayo ti istorya ana pauluan. Ti babae a lalaki. Tampok itang aldaw iti pannapiga sangga sa timmortal a hero. Dito'y drama ana pauluan. Alipogpog! Hula sa pok! Oh, apay apong. Hadamanan, natay a tao. Nakita ka mismo. Ayan na banda apong. Nakadatay di kanal. Sa dino a kanal apong. Di tabatog. Kakitaan na. Arari bungbungan dagiti tao. Naglablabos hindi agpat-patay. Grabe man tayo doon. Ala, grabe mo tinamay anti-kriminal. Talo tigapuanan ti imo ko itiro pa day ta abangkay. Sika! Siya? Totoo ka lang nga rodon. Sika nga rod! Wen, siya nga agpaiso. Anyat nagan mo, ha? Kulas. Kulas bong! Sa anak ako lasbong. Anya nga rod! Kulas ibong! Adda sa anak nga ibong. Anya ka nga rod a kulas, ha? Kulas lataa, apay aya. Kulas tao. Mayat. Na, mayat ti masipat? Saan ka nasakitan, ha? Manglukloko ka kadi, ha? Saan? Anya to lalakam? Katno. Kaslamat nga min budo-budo ngagsabsabat dagiti nagpupuskulaki mo. Ngita! Di mo inisot na layat mo. Sika matlakay bubod. Isakit mo na ito'y kulas bong! Madiday ta nga raramidam. Madiday ta'y bagbagam akulas pong. Kabagyam ka di na ito'y akulas, ha? Apok Nicolas. Apay pagpupudutan, ha? At dandag iti pulis amang kita dita na iwalang abangkay. O sige, bita kayon! Imanawon apong. Apay akas nakabutang na dagiti pulis. Dahil alakyan. Ay, Talaga ang mabutang apong. Kabutang na ti aniniwan na. Anya tinadlaw yu idirabi dito'y arubayan nyo, kulas. Awan mo't apo pulis. Awan ka di, tinataulan ti aso yu. Adua. Sigud ka di nga datataulan ti aso yu, itirabi. Sigud mo't apo. Ket no dalan ti tao ti batog ti balay mi. Isu nga adu ti tataulan na itirabi. Karamanan ti kriminal. Huwag nga taa, apo pulis. Marigatan kami amang duktal no sino ti kriminal. Iso ano ada nakita yu akar-akar na titigtignay na atat tao. Dito'y batog yu idikalman. Ibagayo ko ma. Makipinulong kayo ko ma. talaga tumulong kami apo pulis. Sana na masapol adawatan nyo titulong me. Ha? Agyaman no kasta, ama bubod. Di kay madanagan. Tumulong kami, apo pulis. Agyaman no kasta. Talaga kasapulan mi titulong yo. Mamati kami. Amati tumutlaeng ti kriminal. Makilamay ta dito'y natay apok. Oray no saan ta kapin ano Tayo jay mat batog di balay ta. Tinakasarakan tayo di bangkay na. Agbati ka dito'y apong. Papanan ngay. Amo yun Aging bistigarak met. Kas kadagiti pulis. Sige. Aganlag ka apok. Ay, anya! Lapay ngayon tulog mo, pinatay na ka. Apay, adi ka nakipata si Tilaban. Kulas. Balasang gimang tantanaw iti bangkay. Maladinitan nay. Nobyo na dayjay na tay, apong. Sumot lagayan Kaya't kumatanti matayo nyo. Delikado. Sumurot akan ka.
Ala, ay amangan mo ang bakal daytan apo. Siputan nyo laang, apong. Ay, batanak kasi. Pananak nga andong aw iti sangot ibang kay ni Onyol. Umay kanak Guyudan ng ti babae, apong. Oh my God! Ay, patanak! Payanak tayo ipapan ko atong awan ni Onyol. Sige, apong. Ay, Adda pa panak. Ay, naglokon na jalak yan. Pinilit na nga niya na yung di balasa ng agsang-sangit. Pahingat Saan nyo alukatan diri daw, inang? Abay, ang mga nupulis daytan amang ipadamag iti panakatiliw ti kriminal. Sa bali lakit di dayta. Saan a pulis, inang? Sino nga ro dayta? Ngiga si lakit di dayta. Tilakyan nga gusto na unay kanyak. Apo! Apo! Naimbag nga oras yun! Saan a buses ni Gasi dayta, inang? Pingkakitaan no sino? Ang mga napatag mati ibagana. Agayem ta. Sean. Agka-eskwelaan ta idi high school. Ay! Kasta aya. Saan ka nga min malagip? Ay na, nagpintasan dayto'y abi na bae. Napimpintas kamot lang nga adayong amsyak, Sean. Nangagmuti imbagak? Ay, awan nang ko. Ngam kasla ibagbaga man napintasak. Talaga nagpintas ka. Napimpintas ka ngamsyak. Tapudpud na babae ka. Di mo ka didamagan ti kagarak. Anya gayam ti gagarang. Yam amunak man kinigasi. Kabutang ko ni Gasi. Kaya't nak nga agbalin ang nobya na. Ngamhaw man jak kayat. Ada mo kapamayan itilangam. Tapno saan na ka nakayat? Katsyak ti agbalin agayem na. Kaya't nakangata agayam? Di pa muspusan ta. Sige nga rod, mapantay iti ayan ni Gasi. Anya nga iti aramidak, tapno di na kun kayat. Hi, Gasi Pogi. Kitaan na ko niti pangato pa baba. Sino ka? Iso ni Luz, gayam ko, Gasi. Sean, sika ka di. Siyak mo ta talaga. Anyat na pasamag di tarupam, ha? Ay ko nagayayaman, nagtilakyan na kaibaan, Gasi. Anya, di ka man mangrabak? Agpaiso timbaga, ni Luz ti makapanagna. Ay, agpaiso timbaga na, Gasi. Isungarad nga, ingkuyog na dito'y ayan mo. Anya, tapay. No kahit nakagbalin na gayem mo, akasukat ni Sean. Agyan ako dito'y balay nyo. Anya? Nagwapo ka, Gasi. Kaskin ka ti type ko. Ay, Ampang! Ay, ampang ka no. Ala, walatan ampang. Kaya't nasawan, babae ken sexy lady. Gasi, kaya't nakaagayam. Kas kala Diyosa, iti kinapintas. Nga man yan, saan ka matapudpud no babae? Kasmatlakin ka, patas talang, Gasi. Iso, please, agayom tan. Mabalin. Agyaman tanda kalata makipagpuy-puy at kakabubod. Ay, kaskaro ba? Makipagrik na datao Kakaisuna nga anak ko lalaki. Ngam pinatay damutan. Kakaisuna, apakalaglag ipag itiday din adungo alakay ko. Awanan. Ay, no kit di ti awanan puso. Anang utang iti biyag na. Empanam na mamatkit din agiti pulis. Amatiliw tumot lang ti kriminal. Masapol Dada ko man nakakita'y dinapasamak.
Nalaka lang ko madugtalan no asino. Dati kapit dito ako. Sayang tasan nga nakita. Nigata kulas. Nakita lang ata. Ay, oray no nakita na. Ang mga numabutang matlamang ibaga. Sa bagay, takurot Nicolas. Talaga takot, Nicolas. Iswapat siya ka din na nakita. Ay, di dalaan mo. Nicolas, di makatultulong ka nagiti pulis. Misyon, nubya ti anak ko, ti kayat ko, makasarita ko managiti pulis. Ala, orayan ta ti resulta ti panagpalutpot dagiti pulis. Kadagiti mabalin anak kakita iti napasama kiti anak mo. Oray siya, tumulong ha. Kada naalak abado dyan natay, apok. Nasaya at apong. Kasapulan ni Los daytoy. Asino alos? Ni Agilos. Ti kasingin ko a prinsipe. Ay, kunakla no asino itahin ti bagbagam. Haha, huwag ngagpaiso. Kasla singin kayo kani Agilos. Angam, saan? Saan apok? Apong? Si kani Agilos ket may sa. No awan ka. Adda ni Agilos. Ngam no adda ka. Awan met ni Agilos. Agpo kawak tupay lang apong. Adda ngamin misyon ko kas Agilos. Ha? Agpukaw ka? Wen apong. Sa anak nga agawid ditoy. Nala, makamu ka. Rumbang amatiliw ti kriminal apong. Wan, tako na di ina tinatay. Asan da nga itabon di bangkay. Aging ka itisan pa'y amatiliw tinang papatay ken kwa na. Ha? Ang madda ka di maaramidam, apok. Adda pamuspusan apang panunutek apong. Tapno matiliwan day di a kriminal. Adda lang iti asidag. Ngam saan a makita dagiti pulis. Iso asya kunti agtignay. Uray kastoya, kayat nakpay na ang akakuyong gasing. Saan ka sinarak tapno agpakuyog akan ka? No di ka tumay kakasarita may papan iti day agayem mo anilus. Apay ni Luz. Kay kayat kunday jay ngamsi ka. Uray pa'y no binabae. Gasi, Kagura kansyon. Ino ko naklagayam. gasi. Agasam, impagarup ko no siyak ti ayayatam. Ngamsan mo't gayam. Nasakit. Maawatan ako gasi. Wan, maawatan ka itan. Ngamsayang. Anya ti sayang. Sayang tanatayin di langgong anang isukatam kanyak. Sakbay amarik na kasan kan akayat. Anya? Siguro, saan anatay dayjay? Nung nasapsapa nariknak ti kastoy. Si bibiyag pa'y kumangata. Nung nariknak idin asan kagayam amay kari kanyak. Naimbag nga oras mo, gasi. Imbilin mo ka no, ti umay ko dito'y balayo. Wan! Ha! Umay ka! Sumar ka! Agyaman na kay umay ka, ha? Ay, Kunak no di ka umay. umayak, uray di mo ibilin. Talaga? Unmet, talaga nga umayak dito'y itaarabi Naira na lang amin na nagbilin ka. Kunak nga minumapan ka manin ija ayan ti malamlamayan as sigod ang nobyo ni Sean. Sigod ano, biyam ni Sean, saan ka di? Wan, ngam liniputan nak. Adagayam lalaki ang nobyo na. Huh, nasakitin nakam ko. Jak maklon nga tiwan nak ti oray asino. Nga oray pa'y kastuyak. Gasi? Manangal lilaw dagiti babae. Iso ang kasayaatan ng tikaskan ka, Luz. Oray binabae ka. Taadayo anapimpintas ka ngam ni Sean. Inarakop nakmutan. Si kanti kayat ko, Luz. Kuma, kayat nakmat. Kuma, mariknam tikas. Iti marikriknak. Matmatan nakpay, gasi. Ha, Kita nakpay nga umuna. Sakbay nga arakopan ka, mat. Luz.
Nakapimpintas ka. Naglinis ti rupam. Nagtondiris ti agong mo. Bimulalayaw dagitak kiday mo. Ha? Apay ngay. Kalat ang nakarabrabaran dagitak kiday mo. Dagiti bibig mo. Ha? Tibadom. Kasta tibado ni... Pinatay mo. Saan ka di, Gasi? Pinatay mo dyan nobyo ni Sean. Gaputan na sakit tinakam mo. Saan ka di? Saan? Saan napod na ti magkikita ka? Awan ka lang lang! Siya. Siya ti al-alya jay pinatay mo. Saan? Saan napod na walalya? Saan? Saan? Pinatay mo da dyan tao. Saan ka di? Pinatay mo. Wan! Alalya! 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 Sige, rumor ka. Kat agturong ka iti ayan ti malamlamayan abang ka. Sumuko akon! Pagkawanan nak! Si Ka pinatay ko! Pagkawanan nak! Hindi na ko nalalyain! Maikan, aristaduhan, Gasi. Alalya! Alalya! Anak alalya. Siyak di mangaristarkan ka. May balod ka, itamat lain. Alalya! Alalya! Maalalya ti uray asino man ang nagbasol. Gagayem, ditan tinaggibusan ti sabali manen nga istorya anay tampok itangal daw. Iti nakigasang-gasat ti mortal a hero. Dito'y drama ana paulwan. Alipogpog! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Ganiti direksyon, Kirby Riliera. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Alipogpog!